Pindi kayo ni siya nga istoryahanan. Makauban nato ni karon mga kagahi. Sa ako panggingon, unsaon ba pagbahin sa mga kaptangan, sa mga mag-live-in partner kung sila nagbulag? Ha? Unsa ba style sa pagbahin ani? Unsa ba kuan ani? Ma-apply ba ni siya sa pwede ra ba ni sa bahay laki? What if kung laki-laki bae-bae? Ma-apply pa bud na. Makauban nato karon ang macho gapito nato nga abogado diri, among suki na si Attorney Chubasco Kainya. Good morning. Good morning everyone. Good morning sa atong tig paminaw. Kana na Mike Big, mo gusto ko nga mas klaro ang kuan. Ayon niyo pawira si Attorney, di ko gusto nga mahago na siya. Kana na mas ganang kuan ng kana kay gwapo ni iskotanan. Good morning, Attorney. Good morning. Maayong buntag kang Attorney Renato Magbutay sa Comelec. Uy, By the way, mag-remind ko sa tanan nga ang atong rehistro correct. Monday to Thursday, 8 to 3. Manuwa naman ay Birnes para makalaglag mo. Ay bag-o na guys. Mo rin balong nga. Until September 30, 2021. So kung ako mo dagang ko kagawad sa Miss Or, kailangan magparehistro na ako sa Miss Or. You should be a resident of the place. Ay, Attorney, gwapo kini nga isgutanan ba? Dagang kay maminaw karon. Di lang ko kabalo ang uban basi pong palungon kay basi niya kadlok pod. Mag-live-in partner. Ato sa kuno na live-in asod, walay single gid ang babae, single lalaki, para netong YouTuber. Nga nag-uban-uban na, abot lang kay giuso man gyud ni. Nag-away, nagbikil, kay nagbinuang, magbulag. Karon kay nakapalit naman ni sila mga ari-arian, balay, sakyanan, ug uban pa. Unsay buhaton if mag-decide sila nga ilan ang bahinon? Actually no sa Article 147, diya gi-describe ang ilang mga rights. Kaning Article 147 nag-ingon nga kinahanglan ang babae ug lalaki is single o wala gyoy impediment sa pagminyo o nag-exclusively live sila as husband and wife. Okay. Pero wala lay So, kaminyoon. walay sabit. Walay sabit. Okay. So ang niingon ng balaod nga ang ilang wages and salaries or any property acquired through their effort or industry is presumed Nga, to be murag- owned by them in equal shares. Or is governed by the law on co-ownership. Co-ownership. Yes, Bart. So, bisag dili sila minyo, walay kuan na, pero nag-uban lang sila, walay kuan, tapos, for example, kung nagpalit sila ng motor, so automatic na nga co-ownership, sila doon tagiya. Presumed co-owned by them. So, pwede na nga ang isa mo'y nag-down payment, ang isa mo'y nag-monthly. Basta kay walay katong na requisitos na presumed gid siya co-owned by them. What if kung ang isa na may uban ng lalaki ra na trabaho? Ang No. babae ra na diya. Niingon pud ang balaod Article 47, 4147 nga, it is still presumed co-owned by them even if ang katong babae naara sa balay nag-atiman sa pamilya o sa household. So pwede na kibali kung ang babae naburusan, di ba? Tapos siya ray tigbantay sa bata. So ang lalaki mo'y nagtrabaho, nagkayon. So dili na siya pwede nga pagminyo. Dili kay ako lang tigbayad na. Kaya ikaw wala kay bisag piso nga nahatag. As long as ang babae nag-atiman sa pamilya o sa household, she is entitled to an equal share. Paano yan? Saan pagbahay na na? Ang imo manubila, ako ang ligid? Or saan style ana? Or mag-decide mo nga ibaligya na tapos ang kita ato na lang bahinon? Mao na siya ang pinakasayon nga pagbahin, ang kwarta. Okay. So pwede po na nga magsinabot sila nga sige, naman tas balay, ana, imo ang TV, ako ang kanang car stereo, pwede rin na kung magkasinabot sila. As long as magkasabot sila, wala Okay. problema. Walay problema. Basta kay ang atong gipalabas diri nga basta kay nag-uban mo, nagibahin na ang kuan. So kaning YouTuber, kung gusto nila bahinon yun ni ang kuan sa balay, so it's either ilan ang pinaka-easy, ibaligyan ng balay, tungaon nila ang halin. Proceeds. Pwede nga na. Yes, sir. Yes, What sir. if ang isa dili gustong ibaligya? Kung dili gusto ibaligya, then paliton sa isa ang bahin, ang share sa isa. Okay. Pero dito na po din ta magbangi sa balyo. Mm. So dinhi din sulod ang mga appraiser. Okay. So kay bali, dili ko gusto. Kay nani sentimental value. Ako'y ni gasto ani, so may nang babae ani na lang. So ato ning appraise. Appraise. Butan na tog 10 million.
So palita bahiri ko 5 million para maimo na ang kuan. So muna siya ang logical nga pag-settle sa issue kung pilay value. Kani karon kung bae laki. Siyempre natay mga nailan karon attorney. Lalaki, ana, di ba? Tapos sige balayan ang lalaki. Basta di lang kaha ako na bahala sa parlor. Kung ana, ora ko na bahala trabaho ana. Kana ba apil gyapon na sila sa balaod? Sa Article 147 sa Family Code, naghisgot lang ni siya sa babae o lalaki. Tinuuray nga babae o lalaki. Unsa? Kung lalaki o babae, then the ordinary rules on partnership will govern. Pasabot sa kanang Meaning to kuno- say, lain nga balaod ang apply anak nila. So kung may nang muha ng isa nga ako may nag-down payment anak B. Ang iyang gipalit anak kay helmet ra gyud. Ako may gamitin anak pero siya lay gagamit. Pag magbulag mi, pwede man ako nang anak ko bagong boy. Kuhaon ko ng motor, iyata ko na sa bagong boyfriend. As I said, ang balaod sa partnership ang mo apply. Oh my God. It will be governed by a different law. Nako. Oh, ito. Kani mga basic na isa. What if kung ang bana, kato istorya kanina mga single man, no? What if kung ang bana kani siyang lakiha, dili sila legally separated sa iyang asawa. Butang natugwan Dili sila. Oh, dili sila annulled. Pero nadawat na kamato ng bulag. Tapos nani siya karoy kalibin. Kana ba mapariyo gyapon ma-apply? What if kung nasila gipundar duha? Tapos na mga sakyanan balay. Tapos what if kung magbulag sila or naisimba ko lang may tabo. Katuba automatic po na sa iyang kalibin na nga legally kung imong tanawon legally napamagi si asawa. Bern, that situation is governed by Article 148 of the Family Code. This time, the law is stricter. Mas stricto ang balaod. Okay. Kay ang balaod sa 148, nag-presume man nga ang katong bahin sa minyo, dito gina siya sakop sa absolute community of property or conjugal partnership of gains. Ha? So kinahanglan i-prove gyud dinhi sa sitwasyon anang imong istorya nga ang usa minyo or sila baka duha minyo. Pag-prove Nga kana nga sama sa property. so pag-prove ana may mga resibo. Mga resibo actual ang gisulti sa balaod is actual joint contribution. So kung saan man nimo pag-prove, use your imagination. So kinahanglan gina siya Kalisod ba? unsaon gina siya pag distinguish sa katong mga propiedad nga didto gyud sa kaminyoon nga property. Sa lagto na pag-istorya murag apiki atong kalibin na kung imong naon. Apiki gyud ang katong pananglitan katong single. Oo, single Nga katong nga. isa minyo. Oo. Labi na gyud kung ang earning katong minyo. Pinipasabot lang ni Tony. For example, in fairness sa katong gikalibin, ibutang natog siya mo'y nagpalit sa sakyanan. Dapat yang i-prove nga ako mo'y nagbayad anang sakyanan. Dapat Nakay ebidensya. na ebidensya gid na actual joint contribution gid na siya. So dapat so karon kaning mga nag-live-in karon nga medyo na ay partner nga murag dili pa annulled. Dapat ingana sila Dapat i-plaster gid nila. nga dapat kung mamalit sila properties like for example ano man gid di ba? Yuta, balay, sa unsa nga property dapat nagyud kay documents nga magpamatuon nga ikaw nag-contribute ka ani. Tama ba? Yes, Vern, they should be deliberate and conscious about it. So minto say kung dugay-dugay na mo si kubanana tapos wala lang ka kay siya ra may imo naghatag ra pug ka wa kay ebidensya. So maglisod ka ana karon sa pag-prove nga naghatag ka kung ingon nakagatag man ko. Mabutang ingon ana Vern kay the burden is on the party asserting na dili na siya parte sa absolute community of property or conjugal partnership of gains. Patay na. Kani labi na kaning salary sa minyo. Oh, ana. Kana nag-ingon man gid ang balaod na didto gina siya sa absolute community of property or conjugal partnership of gains. Sumunod din ang So, huling muna halakak nga- sa mga minyo sa mga legal wife jud Japon. Mao na nga kung magbulag na ang magtiayon dapat futuristic ilang hunahuna kay na mga complications so dapat mo konsulta sila sa abogado para later on dili sila maglisod-lisod kung unsa man galing ang consequence. Usay mangod kung in love mangod kay tagod. Di man ta maguna na. Di ta maguna na ng mga bahin-bahin sa yuta. Oy, ang ato rin nga nagminahalay kita. Ang ato dire na nagigugma ita. Ayaw na kay pagunahon ng mga ingana-ingana. O, ano? Sometimes our emotions will lead us to do the wrong thing.
Otro. Kisilito na mino. Again? Dili kita magpadala sa atong emosyon kay kasagara atong emosyon is sayop ang ginidiktar sa atong lihok. Halak ka. Mao na ni ron. Nakainukto ko lang mong technical director. Pag ingon niyo Kinalan na. gyud kani ang gamiton. Utok! Oh. Saan man gud pag kita man gud ma-inlove man gud ta. Wala tayo pakiyan sa sto mga. Dita magsustorya ng bayan-bayan sa kita. Kasi pag ano magunahon na magiging kang magbulag ta. Ang ato diri nga nagminalay ta. Ana ba gina. Tapos dito rin pagbulag hindi mo actually baho gito siya og kuan gyud. Pampayakon pa gito. Ulahi man gyud ang pagbasol barn. Teka muna. What if ako, for example, ako ang bana ta dili pa ko anal. Ta kani akong gikalib-in para lugar na si asuran kay siyempre na may babae po na sa mo kayo di ko sure kung ako ba na mapayag ka bala ka. Kani nga balay akong ipangalan sa imo. Pero ako'y bayad. Kani sakyanan sa imo gyapon ako ipangalan. Ako'y bayad. What if sana nabay nga na may tabo attorney, what if kung may bawaan sa katong legal wife nga ang katuyang bana kwarta day nimo ang ginakuan. So nabagyapon siya right ato na siya habol ato. Ko bisan pag ang pangalan sa property nga gi-acquire sa kaning nag-live-in nga bana mo iminyo. Na sa pangalan sa babae. As long as ma-prove sa asawa nga katong kwarta nga gigamit sa pagpalit ato nga property is gikan Hala. sa salary Sa bana? or gikan sa absolute community of property. Oo. Makuha niya to? Makuha to. Hala! Ha! So meaning to si dili pagyapon ka makaingon nga safe na ko nga sa ako gini mo padulong kay sa ako magining pangalan. The key word is actual joint effort gyud. Kina Okay. i-prove gyud muna sa pag nag-ipon nga naiusamin nyo lisod kay ang kahimtang. So kailangan ma-prove gyud na actual joint effort. Mo na akong gusto tumong og tinguha. Karon ang anak karon mo na sad ni. Kinsa og asa og unsay makuha sa anak. Kung inganang may tabo nga magbulag ang kaliunan sa totoo live-in nga mga single tapos na sila anak. So divide by 3 kung kibali na isa ka anak. Kung nay anak ang katong nag-live-in, kung walay guilty party sa ilang duha, Siya pasabot na ng walay guilty party. walay guilty party ba kanang wala o dili bitaw siya naghatag sa reason nga nagbulag sila. Okay. So napo din ay kuan day po, napo din ay kabugaton sa kaso day kung siya mo'y dahilan ng anong nagbulag. It will determine kung asa mo paingon ang share sa Kay guilty party. kibali mo ra kung kinsa to'y gibinuangan mo may gidaog-daog. Asa man ko na katong nagklase tana sa una? Asa man ko na? Ang katong share sa guilty party mo paingon gyud sa mga anak. Meaning to say katong nag-live-in nya na guilty party sa ila usa, Ang bayo to ang bana. ang share paingon sa mga anak. Kung walay guilty party, ang ilang share paingon sa ilang kaugalingon. Okay. Kung ang bana napakita nga siya ang kuan, dapat i-prove niya po Ma-prove na sa asawang may nagbinuang sa ilang relasyon. Ang katong share sa guilty party, makapaingon to sa ilang mga anak. Lobi, wala mabilin sa katong guilty. Wala na. Huy! Mangita na po siya glain. Sa lagton na pagka-istorya ni no. Number 1 ako nakita ni nga sitwasyon ba. Ayaw gino pag as much as possible isettle sa gyud na inyong mga married life kung for example wala pa siya naanal kailangan iya sa na Kung isettle. magbulag gani, dapat konsulta din sa abogado kay it will result later on into complications. Tama. Okay lang kung wala gid kay kuan, tapulan ka, way ma-acquire property. Pero kung kugi ka, Dahil sa lagi kay pagkiyo kung magpiyong naman tapulan din ka kung imong mawala. asawa kay imong gibian kay tapulan, way pulos. So, maka-claim to siya kay minyo man mo. So muna ang ending day nasa akin ang huling halakhak day gapon. Gamhanan ang legal nga asawa. Iyo. Pero what if ang legal asawa na bag-o? Kana lang last na kung nasa na siya bag-o, napag mayroon po ng banang oy tablet ha. Napuy mo ha. Ay kung char-chari. Pwede ba napo na epekto sa kaso? It may give her a reason to hesitate kung mag-assert siya sa iyang katungod. Kay guilty party naman po siya. Correct. Uy, baga kag lefts ha, baga kag lefts. Ikaw na pud ba imo ha tapos Pero magkonkwentro ka sa pero kuha. kinahanglan sa bana i-prove nga nailay ng asawa. Kung di niya ma-prove, Na nasa lagi na ang pag-prove na sa lagi. Facebook na nag-selfie ana, dako na siyang ebidensya.
hardly. Listen. Daghang salamat. Attorney Chubasco kay niya. Kato atong gidiskussan ganina, basic ra to ha. Basic Napay mga pa. complications. Asa dito di mong law office Attorney Chubasco kay niya, boss? Law office akong papa, nasa Corrales. Corrales Avenue? Corrales Extension. Lapitan na. Diya sa dool sa CEO. CEO. Ayan. Associate man ko sa akong papa. So at least kung na mo yung mga dugang pang mga pangutana, kanang mga kato basic pa lang to tong gistoryahan. So at least nana mo yung may makabalo mo. Ako po gusto sa ko makamata mo ba nga. Kamong uban-uban diha. Tawa man gyud mo magunahon magpakasal ba mo resettle ninyo na tapos giuna pa ninyo nagpamalit ng mga. Pero kung nakita ba gansi gyud ang bae permi no? Mas pabor sa laki ang porma. Para sa ako no, kung ang better na pangutana isa imong mga pangutana ganina is what if ang babae mo inay daghang kita nya bilin ang bana nagbantay. Tama. Mao gyapon ang balahod. Mo gyud pa ng balaod. So kamo mga laki nga mga tampalasan. Pangita mong babae mo ikot. Kay katong mga babae nga kung kani sila dili ni sila they will not care kung unsay kita sa bana. Oh, correct. Tama no. Ako'y pakialam ninyo da. Bahala mo di anak mo na nakalami di. Asa ka na sila gatambay dapit. Late na ba kay kailan? Alas 7:36. Daghang salamat Attorney Chubasco kay niya. You're welcome. Ang atong macho gwapitong abogado din kinapara ba ni sa hearing. Salamat sa imong panahon Attorney. You're welcome, Bern. Alas 7:36 mabalik kami. Kadjud lang.